to sender, si Tiago. Kini ako problema bahin ni sa usak babae nga akong natabangan ba. Ug kung nganong na problema ko niya, inani ang mga panghitabo. Well, it's one for the money to do anything. Ay, mama. Nawa hinapay sa kutuloy tao. Mura magiso ag mantika sa baboy. Buyag, mama. Napay kwilyo nga murag bugsay o lapad kayo. Ug napay karsonis ay. Kinuha ko makapaong managlamparilya dong. Mother, mao gini uso karon. Mao ni gitawag og embel. Sa? Embel. Imbel? Yes, mother. Time para good tiyago. Oh, goodness. Ay, ibunda kang balahanon kung nga nanay. Unsa man ka, oy. Ay, hilom di ay. Asa man yun di ay ka ba? Ganong spouting ka man kayo. Ay. Nasudlan na nag-virus imong utok? Dili, nanay. Unsa man ka, oy. Mao ni gisulob ko ni kay dugay ni na kuha na magamit. Sayang man sa, di ba? Ay, asa lagi ka? Anong trako para sa tugod sumo? My goodness. Mag-shopping ka. Oo. Asa man ka ngumpra? Sa tabuan, may dito kay baho kay buwad. Palit kong buwad nga pinikas, pot-pot, yung mga buwad nukos, o kanang nukos nga taluroton. Ay, sus, marisip ni mo eh. Tabuan da day imong atuan, o niya ingo na ka anak ka spouting. Murag mag-concert ka. Ay, sus, pasagdi lang ko na eh. Basta na usudto na ko sa kras kung tindirag buwad sa tabuan. Mao ba? Lala, good luck. Hello, guys. Okay naman niya, guys. Ha? Kinakusgan! Precisely natural. Kumusta naman niya, ha? Pagkakindor ninyo, lingis lang tanan sa akong gisulob. Di pa nin ako kinakasugan. Sa nagatong kato pa kung sulob itong mas kinakusgan pa ni Kidort. Oy, usa man ang babae akong gisugat. Murang nagbarag-barag, ha? Oy, murang katubaon. Ako nagadun. Miss, kariot. What happened? My goodness. Miss? Miss, kariot. What happened, ha? Oh, my goodness. Miss? Sige, ginoo ko. Miss! Ay, my God, kuya pa siya. Miss? Miss! Kumusta na siya, mama? Ay, ako sang gipapahuay. Pero gipainom pa na ako siyag tambal. Karong taod-taod pa kanong tas siya kay murag tanaw ko, murag kikuto man na. Pero mangutana ko ni mo, Tiago. Kisa nang babayan na. Muna imong giingon nga tindirag buwad sa tabuan. Dili, nayoy, uwa ko kalahos dito. Nga naman. So, tungod lagi ana niya. Sugatan mo na ako siya. Nakita na akong nagbarag-barag. Murag ka kuyapon. Mauto akong gidagan. O sa akong pag-abot gyud siya ang tungod, nakuyapan gyud siya. Mamagani nga nasagang na ko siya sa iyang pagkabunal. O, mao ni gidahan ako dinis ato, nay. Uwa mo ko may baho kung asa na ko siya dada. Sa ato, pawa kakailaan na niya. Uwa, nay. Pastilan, Tiago. Kaliwat ng ungo. Patay gitaan eh. Guwapanaw niya ungo na noon. Ay, nay. Ay, sabaw. Ay, may bangon siya. Sige, Inday. Higop og maayo inig-init sa baw, ha? Para maulian ka. Kay tanaw na ko ni mo, murag gigutom, gyud kag maayo. Tinuod kita nang. Salamat kaayo. Salamat kay ninyo nang. Ang akong anak mo'y angay nimong pasalamatan. Ay, siya gyud nakaluwas nimo. Sa diyang makuyapan na unta ka. Ug may nalang gadi kay nasaho ka sa akong anak. Ug wa ka basuod sa kuan. Mabunal na sa imong sa espalto. Salamat, sir. No. Ilang pag sure na ako. Kaya dili sure ako nga. Just call me Chugs Mongs. Chugs, ma'am? Chugs Mongs. Chugs Mongs. Chugs, ma'am. Tiago ba? Tiago Pangilog, ha? Ako dahil si Isabel. Si Isabel. Pagkanindot sa imong pangat. Mabdos ni Isabel. Huwag mo pakita ang lalaki na kapababdos niya. Mao din na kuyapan siya atong higayon na. Wala naman sa siya magikanan. Wala sa may bawa kung asa siya paingon. Gani, nakahunaw-hunaw lang kuno siya nga maghikog. Mayon lang gani kay natabangan ako siya. Unya, it's now or never. Hi. Sorry.
Kapari ka matog. Uwa pa ko abot tag duka. Unya nakita naman ka dinis kawas ka nagkanta-kanta mo anang giduol na lang sa taka kay gusto kong magpasalamat nimo. Nakira to nako. Huwag problema. Hangay medyo kang tabangan. Kaya nakinahanglan ko kag tabang. Mo nang may tabang yun ko. Mutabang ko sa usa ka tao nga nakinahanglan nga tabangan yun mo. Si Aw man di ay ka oy. Bitaw. Okay ra mo ka sa imong pamina. Okay ra. Okay naman. Tingali basin ugma mubiya na ko dinhi sa inyo. Ha? Mupiya ka? Asa ka paingon sa bel? Ambot. Uwa ko mahibaw asa na ko paingon ini. Ang Ginoo na lang mag-igo na kung asa ko dad asa kong kapalaran. Sabil, kung wa ka gani padulngan, asa kay wa kay klarong destinuhan o asa ka paingon. Mahimong ani ka na lang sa bahay. Total kami duha ra mas nanay din eh. Mas maayo nga ni as nanay kay matiman ka. Labi na sa imong pagsabakat, matiman ka. Maigog naman ko ninyo tiyago nga Ngayon lang ikog-ikogod. Kanila ka din eh. unya si nanay Ay, mo. mas nanay, way puli mas nanay. Mas malipay pa na si nanay ug ani ka din eh. Para nasa siya ikaw pan. Ayun lang paglakaw, okay? Ani lang ka din eh. Nalipay mis nanay nga wa mo lakaw sa bil. Hangtod nga miabot ang panahon nga midako iyang tiyan. Ug miabot sa adlaw nga nanganak siya. Agay ang akong tiyan. Oy. Tiyago, agay tabang. Sabil? Mga nagkatingali ko. Ihatod tikas merkado. Sa merkado ay sa Naanan mo sa tabuan ko. Ito na. Ato ta sa ospital. Tara. Mangumpra na ta. Ay, mangumpra na ta. Ihatod tika. Hagbili na. Panik. Ulagi. Nadagyo na ko sa ospital sa Bel. Kaabot kami bisag tricycle ramog sakyan. Unya, maayo ang iyang pagpanganak. Normal ra. Huwag nakagawas na siya sa ospital. Oy, don't cry, Johnny, don't cry. Papa is here. Ayaw ka, igilak-ilak. Ang sa imong gisulti tiyago. Ay, ako na itong giprank ak bata, ang bilong. Oo, mahawa. Bilong na. Ang ngayon man sa day ka mamahimong tatay tiyago. Ha? Kung ikaw palang untang amahan sa akong anak. Kamalipayon ka sa akong anak. Oh? Okay naman sa lugar ko yung barog nga amahan ni Baby Angel. Kana, kung okay yung mama. Bitaw, joke na to. Joke. Joke na di ito. Sige lang, mangita lang ko kinsay gusto mga mahan sa akong anak. Ano mangita ka nga diyan ko? Aba di oy, joke ramang katong imo. Di, ganyan na ito eh. Pero karoon, pwede mong tinudon. Ha? Okay ra ka nga. Kaya mga mahan sa bata. Okay ra ni mo, Sabil? Okay kayo. Yes! Pinangga kay na akong bata. O iisip ko siyang akong anak. Hello, good evening. Nagabian lagi Dahil ka. saon nga nagumpra pa man taon ko para sa atong anak. Nagumpra ko diya, pero niya sa mga sininang inday. O nagapit sa taon ko vitamins para niya. Salamat ha, Tiago. My goodness. She kissed me. Oh my golly, that fellow. Wow, thing heavy. Wow. Ang tinuod, dugay na ko may pagbating sa bil, pero ako lang giloom. Pero sa dihang giyagikan niya akong aping, murag kalit ang butok-butok akong dugan. Murag misamot ang akong pagbatik ang sabil. Ugwa na gina ako kapugni. Gisultin lang gina ako ni Isabel ang tanan. Ang sa Jugs, mahal ko ni mo. Ipamuma. Dugay na ni pagbatia. Oo, kamaturan. Niyaw. Giagok-ok na yung pagbatia sa kong dugan sa kadugay. Karon, nakalusot na gitaan. Amaw, magkawi. Isabel, seriously speaking, I'm very badly in love with you. Jugs, Karon nga, mangutan ako ni mo.
ko kumasagay rin ako sa bil. Ang kahilang ko, aron di sa kumugos ba? Okay ra. Ang ako lang ha. Nakapagawas ko sa pagbati nga di na nakumantos ba? Please tell me. Tiago, gikasubok ko pero wa mo ko'y gusto nimo. Ka to, oy! Gloria, kada pagbabayan na sa inyo, muna yung asawang Tiago. Ha? Ay, ba ng asawa? Ha? Muna ka na bata, ilan ang anak? Oo, nga no, man di ay si mo, nagduda ka? Uy, kailangan ko ka ng babayan na good. Ha? Murag mo man itong uyab sa akong amo nga insik. Ay, saba di si mo, oy. Managhap sa kada. Di na mao. Lain tong babayan na imong giingon. Oo, mauba. Basta kay dili na mao. Nanglid ako sabi nga malakaw siya. Wala sad ko mga tana o gasa siya. Pero, wa ko magtuo nga. Di na di siya mabalik. O gibilin niya din akong bata. 5 ka buwan ang milabay, wa na gyud pakita sa bil. Sakit sa kubahin. Pero, natabala na akong gibati tungod sa bata. Salbahis tong babayana. Sa atong kaayong gihatag niya, makahimo sa pagbiya siyang anak. Ay, Kasalbahis, way sama. Mabalik na to na yun. Mabalik na to. Sa'yo mo balik, pila na guron kabuan, gikan siyang pagbiya. Ha? Mulima na kabuan kapin, hapit na tungas tuig. Ikaw may nag-atimanan ng iyang anak. Oo, okay, lagi na. Ang importante, gawa na lang sa bil si Baby Angel. Kung iya pa rin gida, magkamatay yun, may. Magitaon gida ko siya. Ako ginagtimanan ng bata, sukat pa nung masuso pa rin siya. Maugyod siya, go. Mao nga ako'y naluoy ni mo. Tinuod nga mahal ako sa bil na sakit ang iyang pagbiya, pero ako'y mahimo. Okay ra. Kaya ni abita si Baby Angel nga mahal sa nako. Bahala na di siya mabalik. Wa na ko'y labot niya. Ipugos ko ang akong kagalingon nga kalimtan lang sa bil. Pero lisod nga naamgo na kong bata. Huwag mo ay makapahinumdum na ako niya. Kunya, usa kadlaw anak. Oh, unsay ato. Ako si Wendell, ang amahan sa anak ni Sabel. Kaya ako aron kuhaon ko ang bata. Unsa? Nayabag ka? Anang di ko gusto Mangalit man ka dong? Nang di ko gusto magdakot, ano? Ihatag lang na ninyo ako anak. Kuyawa ko di mo, Brad. Ha? Sa tayo mag-ingon? Murang kang nagwagpan, ngayon mong gibilin si Dahan. Ikaw si Tiago? Oh, kailan lagi ka na ko? Ako'y nagsulti niya sa tanan, Chags. Sabir? Pasaylo ako, ha. Uwa ko di kisulti ninyo. Uwa ko musulti sa tinuod. Ang tinuod, gipalarga. Gipalarga si Bendra sa imong kinikanan sa laing nasod. Aron ipalayo na ako. Nibalik siya diyang naibaw siya nga doon na may anak. Mas bahis ni mo sa. Kataas sa panahon nga ako'y nag-amumas yung anak. Ako'y nagpanako niya karon. Kaliti mong kuhaon ka na ako rin bata. Tiago. Kung pila may pangayoon ni mo, bugti sa pag-atiman ni mo sa akong anak. Sa mong anak. Muhatag ko. Basta kuhaon ka gyud ang among anak. Huwag ka tidad ni kabaylo ninyo sa pagpangga o pagmahal ko sa bata. Pero dili siya Isig mo tinuod siya anak. sa tuon nga anak. Dili mo siya tinuod anak. Chags, please. Ihatag na lang na mo ang among anak. Aron makasugod mi sa bag-o na mong kinabuhi. Dili! Magkamatay din sa bil. Magkamatay ka! Di ninyo makuha ang bata! Pues, mag-abot as korte. Ginoo ko. Sakit kay hunaon-naon. Nga mas gigugman ni Sabil ang amahan sa bata kinako. Pero ang masakit yun alang nako. Gakuhaon nilang bata. Mahal na kayo nako pag-ayo ang bata. Huwag mo ni akong problema karon. Sumay kong buhaton nga di makuha ang bata. Palihog ko sa abogado ninyo, tabangi taon ko ninyo. Kung saman,
Bambina, eskwela ba kag abogado? Ate Pres? Kung ka mo'y pasultihon, Tiago. Pambina, maing adlaw. Oh, labi niyo sa kuy gagaw gawarte. Ay nay mari Tiago taon bam. Tiago. Oh, looy kay Tiago ba kanang nakauyab siya babae nga mabdos ng daan. Karon nilakaw ang babae, pila ka buwan, pila ka tuig nga wa muli pagbalik nila. Pagbalik sa babae gadaan naman atong lalaki nga mo'y nakapamabdos niya. May amahan. Nangataro mo'y nga amahan sa bata, nangatarungan nga nilarga kuno swindle kay gipabiya siyang ginikanan kay dili papangasaon niya. Karon kuhaon ang bata nga giamuma taong Tiago Ate Pres. Ako nasabtan si Tiago, masakitan siyang mawa ang bata. Masakitan yun kay pa. mas mawa ang inahan. Mao bitaw ni No? siya bam nga bam og Bambina kung nag-eskwela kag abogado tabagi kuno siya. Wa man ta maka-eskwela ka abogado pero kaningon ani mga legal nga mga kaso ingon ani kanang naang maglisod mo ka dong Tiago kay dinhi abot man gud ang tinuod nga mga ginikanan. Dili ko ka makaangkon anang bata. Oo, Tiago. Tiago bisag Ihatag lang na. Kaligi kiyahin noon ka kung di na di maihatag. Unya ka ingong giingnan ka nga bayran dong pabayran na. Oo, kung pabayra. O baka kita kag babae nga imuha na yung nagustuhan o wa na Ana nagkamaganan. ang katong gibayad nila Ate Pres mao tay gastos ka sa Oo, niya. Ayaw ka gola ng bata tungod kay mawa naman sa na. Madugay. O, Lakabuan, mawa naman na imong Doon ako sa bata. Doon ako i-suggest ni Priscilla Goliath kanang naang kita dili mo to kalikayano kay bisan gani mga hayop nga mawa sa tong kiliran sa kitan man Tinuod ta. na. Kanang ang move on na lang ka dong Tiago unya ing na ang amahan o ang inahan nga. Dili ba mo buon? Tas niya, mao say tambag ni Rinaldo Pitiluna nga ipauli yung bata taon. Ipauli sa taon ng Unya. bata kay wa man say wa ikalibutan taon siya dili man na imong anak dong wag yung kay labot bisag gamay wag Unya, yung kay labot. kuha na lang Goliath ang akong i-suggest nga kanang hangyo lang siya nga mudaw-duaw siya sa O, kana. mientras tanto kay dugay man na ma-erase ang iyang Oo, gibati nga. pero Oo. kung paningwa nga, malimot ka sa bata. Oo. Ang imong gibati ba malimot ka sa bata kay dili biya na lalim matug ka nga maghuna-huna sa bata sakit biya na. Dili lalim, Matug ka oy. na. Sakit Ate Pres Oo. ay tinuod pila ka tuig siya nagbantay-bantay taos Mao bata na. siya napatutoy Pero tanan. ayaw ka gool kay maminyo ka manganak man jud ka. Oh, ay lang Nana ko ka, anak. Tiago. Oo, Bida sa ay, di mo. kago. Kanabitong Hilot lang ka diya Tiago mayo Tiago. Ayaw anak kay wa na ang kanabitong mga apuhan nga may magatiman sila mga apo kay ang mga ginikanan nagtrabaho. Di kagabi una pa makatiman ang mga ginikanan. Inighilag sa bata, mayingon magaling apuhan. Giun sa palingan ng bata di oy. Okay, pinangga naman na. Oo. Pinangga oo, magud guys. sa apuhan ang bata. Masakitan yung apuhan tinuod. Ako, nakasabot ko ni Tiago Priscilla Goliato, bisag dili iyang anak, pero pagka nga nag-amuma, og taon-taon sa iyang kiliran, kay kato ka dito na stranded, nga ni puyo lang sa ako, og hapit to sa katuig, hindi maganda kong hilak ka mauli na siya. Ano ba? Dili mo gaya na ko sa Di man ikunsa. sa mo anak bam imo tong Oh. BF. Juwa to niya, juwa. La, katong gihatag same, la, ito ay, Katong juwa ko di mo, gibilan ka grilo. Pagbalik sa, daray mo rilo nga, imong gibilin na ko. Ano ba? Muna ako na akong na kuana na ni unfair ni siya. Ano na ito? Kaya ang babae ug babae gani mas stranded di man ni siya. Wa, ay, bahala na Laki kanya. good. Laki. Lalaki yun. Okay ra niya. Oh. ay, Pero wa ko kay nung doon ay babae nga na stranded na siya. time sa kay nagiskot man tag mga bata ha. Dunay Ang babae. dunay mga na-stranded nga, dunay mga na-stranded nga kanang naang batang babae o batang laki. Karon ang katong duha ka akong gipakaon tong ang katong babae gikuha nas ginikanan. Ang katong laki wa pa makuha kay taga San Carlos City Negros man. yeah. Ingon ko nga sige dong susunod ado magdrama mami sa Negros kuyog na lang ta. So ang bata duha ka gabi kuyog na kog higda pagkaog grupo to na Mr. Liden Flores dito naman sa San Carlos pag hapit na mo dunggo ang barko sa San Carlos ako ngingnan dong tanawa ko no kini public service man nato nga di ang bata tanawa ko no dong og kanang naang naabay mong mga kabanan ni sugat ba so na lula ay na ni sugat dito Ganun nawa mo to. Usab to. Ganun na. ang iyang papa tricycle driver sa San Carlos City Ano dayo? ang barko nga naghunong higda-higda sa pagmata ng barko dahil mas laod Nadas ya. kaysa unang
sa unang barko, dili pa man stricto lang. dili Pwede ra pa. makamkat-kat o ticket. Dada siya. Oh, dito ko nakasaksi o kanang murag May noon, joyriding. dito ko nakasaksi nga kanang murag drama ba sa radyo nga nauli ang bata murag natandong akong kasi nga to. Murag drama Murag tinuod. sakit, ano? Murag Mao na ni sakit sa kasi. Tiago, ate Fred. Mao na Tiago. Dili gyud lalim ning Tinuod. Oh, Tiago. Pero wag kay nimo, wag kay mo. Pero sila kagool. Ang imo na lang Tiago, inayanaya nimo, nyayampo lang nimo nga mapiskay ang bata niya. Hangyo lang ang mama ug papa nga kanang pwede ba makaduaw ka? Kay nagkanto na makapagmahal sa bata. Aron makabaos ka, ari Pero- pasagop lang ang babina, Tiag. Pakabaos. Alright. Dar. Salamat na magpadagat yata ito naman nun. Kura ko ang puzzle, Tion.